Paghatag mo, prutas na nagsugod sa letter L. Sir, ako sir! Oh, sabi mo Lumpia na saging! Get mentioning my name, we don't like what you. I don't give a fuck. Y'all can suck my dick. I'm making pesetas while they're talking shit. Nah, I don't give a fuck. Don't waste my time for this. Okay, class, minaw mo. Ang lesson na ito karon kaya about sa prutas. Paminaw, sino na paminaw. Prutas, bayani. Paminaw mo Tapos, hayop o planeta. Paminaw mo? Yes, sir! Sir, si Dodong, nawala! Paminaw. Sa prutas. Palita sa Dodong dito. Nangihi pa kumikan, sir. Mas magigan. Nangihi, sir. Yan ay magkawat eh. Wala ka pa ng leadbap. Diba? Gila ako, sir. Gila ako, sir. Wala ka mo na ito resulto na prutas, bayani, hayop o planeta. Dali. Paminaw. Paghatag mo prutas na nagsugod sa letter L. Sir. Malo ka na! L. O, ikaw, yun. Lanso ni sir. Very good. Ako! Ano naman? Lube! Ha? Sige lang. Hello? Dito sa... Sir, kay sabutan sa namon ni Diri. Sunod. Sir, ako sir! Oh, sabi mo Lumpia na saging! Oh, Bro, no, ito ni prutas mo. no. Sir, sa saging. Basta prutas sir, saging o lumpia. Di ba giluto man na? Sa ay klaro na. At least Giluto man na. prutas to, at least prutas. Prutas. Tama man na sir, di ba sir? Tama, sir. Pero lami nga siya, lami. Unsa, ikaw doon, unsa mo Il sir no, il. Oh, L. Lata na saging sir. Buko, buloy. Mana? Lata na Paminaw. mali. Ano na? Dito sa bayani. Okay, sir. Kaka, lamang mong istorya. Tama to ako. Lata si lata. Tama to lang sunis lang ka. Unsa itong mga lata. Dito sa bayani. O mana, kabalo ko ka na. Kami sir. Paminaw. Mahatag mo ang pangalan sa bayani na Sir, nagpasa sir. ng bansa ha. Oh, ikaw, Duyong. Si Lapu-Lapu sir. Okay. Isa pa. Ako sir. Isa mo Naruto. Naruto ka siya Naruto. Superhero. Kartos man to. Bayani man na siya. Siya may nakakuha sa Tapos tanan wala. sa kinabuhi. Yeah. Siya may nakakuha naman sa tanan ninja. Bayani. Taka lang. Isa pa. Isa. Si Majilan, kita na ko na. Bayani na sir, bayani. Majilan. Jilan. Majilan. Kalaban man nila pula po sa Bajilan. Ako sir, Avenger. Nagalas na sir, si Iron Man. Bayani. Yari lang sila sir. Ikaw Dudong, hindi ka go. Unsa man, isay mo Si Cancer, si Isa imo tong Bayani, Bayani sir. Isa man na. Hero. Artista mo na. Hero na sa zero hero. Bayani man kaya. Tama mi sir eh. Lala, isa rin makatama siya. Si Yoyong lang ha. Takatagal mo istorya. Ruby mali to atong answer. tao ba mo tulo. Dito sa hayop ha. Lahayop ako daw. Ayun. Paghatag mo ang hayop na pinakaisog ha. Pinakaisog na hayop. Aso. Ikaw Yoyong. Pinakaisog na hayop. Lion sir, lion. The king of jungle na siya sir. Ay, pagkabalik ko siya. Taalim. Lion. Ako sir. Oh, sige. Manananggal. Manananggal na ako nakita gabi. Gipintik pa ganin ako to. May gani wa na ito. Sa imo gabi. Gitatawa ako pula. Ay, sige istorya. Mali-mali may mong ngayon. Unsa ba? Sir. Oh, unsa mo ha. Ayok na isog no? Oh. Silingan sir. Oh, isog na, isog. Sir, nabatiyan ako sir. Nag-wild gabi sir, ging nanog hayop ka. Oh, di. So, pagka-amo asa, mamugikan mo na mga hayop. Ikaw, Jack, Dudong. Sino na? Isa na ikaw ako. Naka. Na ako. Sino mo, ikaw sa Jack. Ako sa Jack. Sino mo? Ako sir, yung buang. Pagka... Buang ako. Buang ka ni, buang. Hero. Isog man to. Kinaisog buwan na. Kita ko sa ina, isa ka
lima, nag-away, napindi itong lima. Oh, isog na isog. Isog na Ay, eh. okay. Buwang man ako, buwang. Gani, ikalaway-laway dito dito. Pati itong Tama na. Ikaw, Dodong. Wa, pagay uno man, sir. Ay, ba't pa siya naman, sir? Wala pa ito kwanto. Naguna-una ka, sir. Wala ka siya ikaw. Isog, sir mo, isog. Kuan ka lang. Ah! Kabalo ko, sir. Sama. Dinosaur! Dinosaur ron. Ano ba yung dinosaur? Dinosaur ka ron. Napa, uy! Dito ko gikan sa isla, sabay ko sa kong papa, nikulit lagi ko dire kay gigupon mi sa dinosaur. Dinosaur, sir, tama ko, sir, no? Dinosaur pwede, pero wala naman yung dinosaur ron. Dili, sir, naapa, sir, uy. Dapat di ay. Napa, uy. Dinosaur. Susunod sa ulit mo estudyante na ako ron eh. Ba, tama to, sir, no? Tama. Tama na lang. Sus, may estudyante na ako ron. Pagka-lockdown na, wala na eh. Sunod ang utok. Puro sa hangin. Sus na lang eh. Bago tamang uli, last na lang ng topic ha. Sige, sir. Yes, sir. Dito sa planeta, paghatag mo mga sampol sa planeta. Sir, na una, sir. O ikaw na. Planet Earth. Planet Earth, sir. Kapag ano lagi? Ay, sir. Ako sa sir. Kuan, sir, ka lang. Jupiter, sir. Jupiter. Ako, sir. Ako itong drugstore ko, sir. Mercury. Mercury. Umayon sila. Sir, Ano mo? kuan. Neptune. June. June. Diba? Ikaw, Ber. Ako, sir? Avatar. Oh, avatar. Katong kulay blue, gani, sir. Oh, Mga tao, gani kulay blue. Pagkabugo, hindi mo ba? sa ko ng avatar. Wala mo sa mong solar system. Tungod yun daling quarantine, nakabugo ako mga estudyante ba? Nakabugot eh. Nakabugo. Bakit na daw, sir? Yung mama daw, sir. Unsa pa na, sir? Pandemic, muli na ako dito. Ha? Ako mo. Muli? Ha? Muli na ako. Unti na ako dito. Mag-teleport ko. Ha? Uy, ha? Nawala si sir! Nawala si sir! Nabalik? Nawala! Si sir! Si sir na? Si sir na! Ay, si sir! Nagdalag mo na lo! Mawala yung lalo! Ano giyawa ni sir no? Balik din siya duro. Gusto ni sir si Picuno! Shoutout ko sa mga ML boys sa buhayan. Sila Jinjin, Sensen o Binbin. Hoy! Woo! Woo! Shoutout tayo sa mga kapitbahay din sa amuang lugar sa Boyan. Kay Dugdug, kay Idram, kay Darren, o kay Kudog. Yo! Shoutout tayo ko sa kuha chief nurse na si Ma'am Loleng o kay shoutout ko po kay Ma'am Kate na hoy na nagawa mo si nurse. Oh! Shoutout ko sa kumpinsa na si Clarice FM. Pinipos. Shoutout din. Pati kay Dia o pati siyang baby na si Mati. Oh, pakisupport po dahil ko sa channel sa akong amigo na si Bonix TV. Yo, shoutout tayo sa imong million views sa Facebook, Rochelle Malaluan. Oh, dyan ito! Ikaw! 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 Yun ang gitmaon! Shoutout tayo kay Fernie Ginit Mascardo. Shoutout tayo sa Fernando Tensa! Saka. Last na last. O, sir! Lata na lubi. Lata na lupi! And then don't forget to click the button. Please don't like my video. Yo! Kamsa! Please don't to forget. Don't forget! Please don't O, sa pisa tayo gusto dira mo hatang content para sa mong himoon, comment mo din sa comment section. Salamat! Thank you! O salamat guys sa nag-like, share sa amuang video
Salamat tayo sa mga nag-subscribe, sa mga wala pa nakasubscribe. Click the button and cling